Atong gihatag karon nila nga feeds is Vipro nga mini pellet. Update nila no sa ato ang mga kanina ni ang mini pellet guys, gagmay siya no. Shout out og Jason og Boss Wirhel no. Mao ni siya. Mao ni ang bag-ong itlog sa manok na naapa ayahang basa-basa diha. Mao ni murag wax nila nga mo cover sa murag additional layer of protection sa mga bakterya nga dili kasod no. So welcome sa ato ang backyard na napod address itong manakwan. Patanawon ta mo sa ato ang week 6 nga mga chickenes. Let's go. Tara. Ano ni sila guys no? Oh, hi mga chicken. Indot na kay tan-awon, healthy og dagko na kay sila no? Oh, kuan ron December 24, Pasko na hapit. No, mao na ni ang atong update sa ato ang mga piso oh. Nakaron nag-take sila og Multilight Premium no. Oo, dagko na kayo. Magpaupa na ka. 6 weeks pa ni sila guys no. Mao na ni ang resulta sa atong gigrow no. Perti nang daghana oh, tanawan ninyo diha, makita ba ninyo sa ato ang kuan video no. Mao na atong video ron unya ang usap pod guys, nag-transition ako. Nag-transition na taog bag-ong feeds, dili bag-o niya nga category di ay no. So mao na ni siya. Atong gihatag karon nila nga feeds is Vipro nga mini pellet. Uni update nila no sa ato ang mga kanina ni ang mini pellet guys, gagmay siya no. Shout out og Jason og Boss Wirhel no. Mao ni siya. Gimini pellet na nato ang ato ang mga kuan dere week 6 no. Yan na patay buhaton ani nila this week is ato na ni silang i-deworm. Oh, muna diha. I-deworm mi nato sila guys no, kay kanang last time is kuan ko nag-deworm edad og 30 days. Karon is gamit mangud kog Vermix Eco sa LDI. So ang ingon sa ilahang doctor or technician pod nga 2 consecutive days ang atong pamaagi sa pag-deworm. Taman awa unya ninyo basin magsugod ko karong hapon then ini kaugma pod no. Kuan lang akong hapon ugma day sa buntag no, sugod ko. Then ini ka hapon pod plain water lang no, ana lang no. Mao na ni sila. So maayong Pasko ninyo tanan no. Mora ni ako ang gilaag diri ron sa farm. Oh, na sila update dere. Dira po ko magdugay dere guys, kay lagi daghan kayang activity dere sa probinsya kong holiday day. By the way, ang ato ang mga kuan na ara gihapon sa ubos layer machine. Mangulik ta tag itlog, patanawon ta mo. Areta patanawon ta mo sa ato ang kuan ato ang mga layer machine dere no. Hi, ngit-ngit, medyo ngit-ngit dere guys, kay gitabunan ko ni namo during atong udit. Udit atong tino, kay grabe ang hangin dere. Ganinang buntag nakakuha na stisya na ni bag-o ng itlog oh. Oh, awa. Nagihapon atong mga brown eager dere, kusog gyapon mga itlog. Kuan na ni sila, pagbantay lab kay kuan ka ani. Awa oh, tanawa sila lab. Gay kog itlog. Pila ka po kayong itlog? Oh, daggo kayo. Buat kani ay bag-o ng itlog. Tara, patanawa ko sila lab. Awa. Tanawa, mo ni ang bag-ong itlog sa manok na naapa ayahang basa-basa diha. Mo ni murag wax nila nga mo cover sa murag additional layer of protection sa mga bakterya nga dili kasod no. So dara atong collection na padiari ay bag-o na siya ng itlog no, dako kaayo guys. So mao ni dakong tabang sa ako ang Vita Egg Advance no, nga gigamit dere sa atong manukan. Ala, wala sila tubig dere usa di ay nahutdan. Butangan na nato pa di guys, kay importante kay tubig sa mga layer machine nato no, kay usa na pa dere oh. Wala. Oy, nangarol mo ni. Pa dere daghan na labo. Ay. Duha. Awa. Wala sila. Sorry. Mo na ni po dong update sa ato mga layer machine.
No, magbutang sa tag tubig di ay kay wa ko ka-check ani gani buntag. Bago ra na kay gani na pag-check nako naa pa man eh. Napa man siya gamay pero di gyud maayo nga hutdan na tog tubig sila. So mo to nakakuha tag daghang itlog no nila dire sa ato ang ma-egg machine, no? Indot kay lang area dire guys, nag-range ni sila ha na napakita gus ubos lab. Range na sila diha 24/7 uwan ug init, no? Amo lang ni gitabunan di ari kay kuan kanang musalibo. No, patanawon puta mo dire sa gawas. No? Ala dire lab. Dira ilang ranging area. Sa katungwa pa kakita ba bag-o pa nagtan-aw sa tong kuan. Dira ilang ranging area guys, kanang ranging area is unhealthy na. Nganong unhealthy na wa na sila sagbot. Oh, na pre sagbot di ato. Nya ang among buhaton is amo ning kuanon ang net. Isumpay ni nato dito lab para mabalhin-balhin na mo ilang ranging area ba no? Mao rin ilang ranging area diri nindot kay tanan ang nakadulhog ni ako guys nga kuan ang ka-advantage ani nakadulhogod dili mo stay ang tubig no. So magkuha sa og tubig guys. Mao na sila guys awa puwa kay hasang buyag. Ang mga almost kuan na ni sila 1 year kapin no hapit na mo 2 years karong April mong ni sila mo 2 years so wa ko na sayop. Oh, mao na sila. So magpainom sa kog tubig. Tara atong collection sa itlog o kuha sa kog tubig guys. Happy farming ninyo tanan.